Hi guys, good morning. So araw naga-prepare ko guys kay tumiog dam. Ako ang nakatoka sa rice guys. Ginahulat na lang siya na maluto. So kailangan na mo magdalang tubig guys kay masigulay ilim nun dito. Ang mga kauban diri sa balay is mabilin. Ang pamangkin na siya diri. Pang, hi pang. Hi, hello. Ano mo ginagawa? Basta sa mood guys. Nahulat na lang ako itong akong amuang sundo para makaadto na mi sa dam kay manglaba og mga bedsheet, laggo. So ako guys, wala ko'y dala. Kay humol na siya daan. Ang himuon ako dito guys kay pakita na ko sa inyo ang lugar kung sa kanindot o kung saan na dito. So guys, naalami diri karon padulong nami sa dam. So nagtubil na makadmi kadali kay wala na gasolina ang motor. So na kong dala guys, rice cooker o ang tubig. Ito migikan guys. Dito mi padulong. Pawana ko si Ami. Husband ni Cynthia. Let's go. Several bad puns later. So guys, hello, nanami diri karon sa dam. So kauban si Ami, amo ang dala na rice cooker o ang tubig. Sa akong mga kauban ato na busy na sila sa ilang mga labada. Diri ako ginaingon guys. So jud mi naga-celebrate kung mga occasion. So naihagdanan ta magbaba. So busy na sila sa ilang mga labada. Hi guys. Ayan sila guys, oh. Bedsheet lang nila guys. Kablo ka, 1 year na wala gilabhan ng mga bedsheet guys. Dahil na daw ang amoy. Pwede maka-interview miss? Ngalong diri mo galaba. Isay na wala ba yung mga tubig sa inyong balay? Indot man ko na siya diri sir kay kanang daloy ang tubig tapos dali lang kay mamanlaw, labi na sa mga bedsheet, dagko kaayo. So mga dapat ko isa ka kauban na busy kayo guys. Abangan ninyo sa akong vlog guys kay magtupis lang na siya niya guys. Magtupis na siya niya. Dalamig payong okay para ang mga labandera dili mainitan. Sa una lang ang mga porcelana guys, mga maxipil. So diri mi maligo niya guys. Dira. Gabi daghan lang siya nalabhan oh. Man of my life, shawty where you wanna go, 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 go. London, Paris, Tokyo, oh, shawty we could go. Don't need no luggage, na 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 na. Don't need no stress, girl, na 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 na. Just be in your sun's alright, girl. I want nobody but you. I want nobody. Guys, magsampay nami. Dili nga gisampay sa guys, sa simento para dali mas dali mauga. Tapos napod mi sampayan guys para sa mga damit. Jel, hi po kadra Jel. Baba jud mi guys no kay wala jud mi habol guys ba. Kay 1 year na walay habol. Joke lang, char lang. So ginatalian na mo ang payong guys para dili siya mahulog. Siguro kalalo man ang tubig guys nasa 10 feet. So lagpas tao na siya guys. So bilik po sa tubig guys, ikan pa na dito oh. Padto dito. So kung magbaha diri guys, ita jud kay nimo ang tubig nga magbaha. So una guys, daghan na siya kahoy diri sa gilid na dira sa taas. Siya guys, mga sagbot na lang. Kung kuan dito sa taas, ang kaldero. Kaldero guys, bilin. So importante jud nga lahi tayo pagkaon no kay kunyang hapon pa ta. Sa mga bata guys, pag maligo mo diri kailangan bantayan jud permi. Dili jud sila pasagdaan basig mahulog dito guys. Dai tour na ko sila. Dili siya slide. Diri guys. Yan. Hindot kayo, lamig kayong tubig. Lamig kayo magligo dira guys, oh. Yan, Rock Falls. Ginagulitan ako mayo ang cellphone kaya basig mahog. Last na ba ako ng cellphone. Hindot kayo maligo diri guys. Kauban yung mga barkada. Lalo paghapon guys, or nagaulan-ulan, lamig kayo magtambay diri. Drami magsampay og mga nilabhan guys, oh. Para dali mauga. Kainit ang simento plus init po ang panahon. Kaya pag-slide kuya. Ha? Ano mo ginagawa? Nga na oy, gasyong. Mabasa ang cellphone lang. I can't do nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She luminous so bright like a star in the sky. Dira sa taas guys, bukid na lang dira. Hi Zay! Hi ka sa video, hi! Ay, nambira. Ari guys, oh, magtupis doon na siya niya. Magbralak ko. Magbranan doon na siya niya. Abangan guys sa akong video. O among sudan niya kay magsugba, kinila o may gata Brad. Kinila lang sugba. Ganito to guys, sobra na to.
guys, nindot diri pag karang naamoy mo. Bre, pagidra sa dalan. Ako pag diri mi sa among lugar, diri sa Palimbang. Lalo na mga taga Sinangkangan guys, lalo na sa parang mga mga dago, mga visit. Dala na po ligo guys, then banding na lang po ninyo, parang ano na po siya, parang picnic na po ninyo. No? So kung na mga okasyon, ay mga fiesta, mga birthday, lalo na pag San Juan guys, daghan kay tao diri. So diri dito may nagabisita kayo. Diri guys, mag-enjoy jud mi. So, maban mo mga barkada, mo mga tropa, mo mga pamilya, enjoy jud ang mga bata diri guys. Pero dapat bantayan na nato sila kasi hindi siya safe guys na sagdaanan nato ang mga bata nga magdula. So, kato lang. Ito lang guys, maligo na ko. Maraming panglaba, nagsampay na lang ang mga labunon. Mga panty, mga bedsheet guys, okay na sila. So, wala na lang mo nga mauga. Napaday yula na human guys. Pauwi sa ka-bedsheet, ginabrasan. Hala guys, so, ay isa lang po kalabandera. Oh. Ay guys, so nako diri kalon sa taas. So makita nato diri ang overview guys. Ato mga bata mga ligo. So dapat pag magadto mo diri guys, dapat na mo mga tricycle or basta karang isahan lang, sabay-sabay na tanan. Pag maglaba, so sabay-sabay pug uli. Ang address dani guys, diri ni siya sa Barangay Donation. So tapad lang ni sa among barangay sa Sinangkangan guys. Duo lang siya. So sa gilid aning dam guys, na mga balay po diri. Kala siya bukid o balay. Diri po sa pikas na po'y balay. Paghawa ninyo, dapat dili mo magbili ng mga basura para ma-maintain ang kalimpyo diri sa dam guys. Ang kali siya nga irrigation paadto siya sa palay dito sa Sinangkangan. Ang mga basakan, mga palayan. Dalang guys kay may bata.